mo take over na yun ang mga durugista. Tinuon ni Vice Mayor, si Parahinog, si Espinosa, mga udikta, si Mayor Mabilog, ang bag-o lang ang Chief of Police sa Bacolod, tanam pulis na adiha, dili ginoon tanan. Pero kadaghanang baho, Pilipinan Police. Pagkarong pila ka adlaw, tagay lang ko gamay panahon. Kay mo mangyud kay problema naton droga kay mga BI aning media. Huwat lang mo. Na ako'y buhaton karong pipila ka adlaw. Igit yung tanang mga drogista. Ako, paminawa ko ninyo ha, wa ko magbugal-bugal, wa ko magtiaw, wa po ko magpakatawa. Katong ginahimo na nakong Davao, gubot man ni adto gyud. Gina nako maninguha ko nga magbuhat kog syudad nga komportable. Ang inyong mga anak makalakaw sa dalan unmolested, undisturbed, unbridled ang ilang activity. Walay kabilinggan. Gina nako mga pulis, Chief of Police.